CBN Regional. 30 taon ng lilingkod sa buong Pilipinas. Buntag kapamilya, maing buntag Mindanao, adlaw Martes, bangon na kapamilya ug dungan ta sa pag-arangkada sa buntag pinaagi sa mga balita ug impormasyon. Kamusta kapamilya? Always stay safe amid this pandemic. Amping ta kanunay ha kay bisan para sa uban medyo nawala na ang kahadlok tungod nini nga COVID-19. Dapat istriktuhon gihapon nato ang mga health protocols kay nagkataas og samot ang kaso sa COVID-19 kada adlaw. Og this Monday morning, makauban po nako si Justin nga naka-work from home gihapon. Chas, may buntag. Ayan, maayong buntag sa imo, Hernel. Maayong buntag mga kapamilya. And happy Tuesday. Tama ginagisulti ni Hernel mga kapamilya, no, mas maayo na lang ang mag-stay at home ta. Kaya it's better safe than sorry. Pero sa mga kapamilya na kinahanglan gihapon nga musulod sa ilang mga trabahoan, doble amping na ta mga kapamilya. Siyempre, sundo na ito ang mga health protocols. O sa ito mga kapamilya sab nga naka-stay at home, padayon na sa pagtutok din sa itong online streaming sa Maayong Buntag Mindanao. Ayaw kalimot sa pag-like, comment, o siyempre pag-share sa ito ang stream. Ayan, kapamilya, happy kadayawan sab ha. Dapat karong panahon ha. Naglaglag lang tatakaroon chas no sa mga kalingawan sa syudad para sa Kadayawan Festival. Pero kinahanglan nga wala yung mga panagtapok o mga mass gathering. Oo, tama na. Luyo ni Alanel, wala yung makapugong sa pagsaulog sa Kadayawan Festival. Kaya naman gihapon yung mga activities o events apan giagi nila kini og online. Kagahapon sa buntag, gipangunahan ni Mayor Sara Duterte ang pag-arangkada sa Kadayawan Week dungan sa usa ka flag ceremony sa Quezon Park. Kauban sab sa mayor ang mga deputy mayor sa 11 ka mga tribo sa syudad nga nag-awhag sa publiko nga suportahan ang virtual activities sa Kadayawan Festival. Giawhag sab ni Mayor Sara ang mga ginikanan nga ipasabot sa mga bata sa ilang mga anak at sa ilang mga panimalay karon nga ang hinungdan sa ug kamahinungdanon sa pagsaulog sa Kadayawan Festival. Ayan, syempre tinuig na ito kinigina sa ulog matag third week sa Agosto isip pag-ilaila o pagpasigarbo sa 11 ka mga tribo sa syudad nga mao'y naghulma sa itong kasaysayan o pagkadabawenyo. Pasalamat sa kini sa mga tribo sa Gaza sa maayong ani. Unyang alas 7 sa gabi kapamilya, ipahigayon ang Kadayawan Retrospect Part 2 with the replays ka na nga ipasalida sa Zoom o sa Facebook Live sa mga kining Facebook pages sa City Government of Davao. So, chasun sa bang imong mga gikahinaman ng mga activities karon na unta nga mga panahon na, di ba, kay nata sa mga dalan, mo apil ta sa mga indak-indak, o ka nata sa mga prutasan, no? Kay daghan kayo ang kining mga barato nga prutas karon. Amagi na Hernel, no, marag makamiss good kayo na ka ng mga barato ganyan presyo sa products. Pero karon makapalit man gihapon ta. Pero lahi lagi ng experience kung dira sa daala ni mo kaunon, labi na ka ng durian ng ako mga friends and ganahan kayo ana. And syempre, usas ako mga ganahan yung tanawon is ka ng hiya sa Kadayawan. Pero karon pinamot na ta ganyan. Pero lang sa mga best, sa mga kinihiya sa Kadayawan ng mga coronation or event. So ipahigayan na siya sa ito ang Facebook Live sa City Government of Davao. Oh, ako ang na-miss katugan ng last year, di ba? Nga siguro mga duha ka semana ta na sa Kadayawan Village kaya to ang ginailaila no ang matag tribo sa Davao kining 11 ka mga tribo sa Davao. So kato ko ang gikami nga one pod gumuto ta sa ilhang balay sa matag tribo. Tama. O sa hay ato ang ibalon tong mga instrumento nila, ilhang mga pagkaon o ilhang mga kultura. So kato ko ang na-miss. Na-miss mo ba nimo nang mga inaana ang mga activities? Kadayawan.
Onindot ka itong experience, Ernel, no? Kay labi na paga. Kumansa ato ang live, kaya mahimo na itong pamahaw ang ilang mga delicacies itong alamigid kaayo. Labi na sa kaning lain-lain mga tribo, so makatilaw ta sa ilang mga pagkaon. Yan, sige lang, kay basig sa umabot ng mga tuig, di ba? Balik ta sa mga ingon nato nga makasuroy ta sa mga dalan na yun, sa mga activities sa indakindak. Ganun mo, tanaw ko sa kanang memories gani sa Facebook nga every year I think karong adlaw nga or kagahapon nga gipahigayon ang mga indak-indak ug mga pamula kung asa natin mga special coverage pod ug mga gitambungan pod nato nga mga aktibidad. Yan. And syempre good morning sa mga kapamilya natong nagtanaw sa tong online streaming sa MBM. Kamuba unsa inyong mga kining kadayawan throwback, i-share na ninyo o ka-i-post ninyo mga comments o siyempre itong mga greetings. Unaho na ito, kining nag-comment sa YouTube ha, sa ABS-CBN Regional kagahapon ni siya, si Cristito Carpio. Maayong buntag, pa-shoutout naman sa Carpio Family at New Leyte Maco Davao de Oro at Bermoy Family Igangon Asuncion nga always nagasubaybay daw sa atong programa. Thanks watching from Jeddah, Saudi Arabia. Samtang atong ka-Facebook o sa atong Facebook page samta, good morning and happy viewing ila Eunice Nicole, Jason Reyes o Amy Gascal. Samtang si Maki Enad watching from Bangkal. Si Elton Ibas, good morning MBM, watching him here from Matina Crossing. Hi kay Elton. Si John Arda is watching at Maa Davao City. O si Maria Edita Mansano, maayong buntag Mindanao, joining the streaming from Spring Valley, Buhangi. Ayan, pabor-pabor yung kasi Elton na ka nag-hi. So hi sa itong mga kapamilya nga nagtanaw karon sa itong online streaming and happy viewing. And syempre, tutok lang sa itong online streaming kaya dekhan patag mga balita o mga istorya. At ang mga kapamilya, kay basaw na itong uban pang mga greetings o mga pa-shoutout ni nyo. Pero chas gawas sa Kadayawan Festival, syempre ang bulan sa Agosto ginapahigayon sab ang buwan ng wika. Oh, tama na siya, Hernel, no? Sama sa itong mga na-feature before na atay mga schools din sa Davao City nga nag-discarte na sila para masaulog kining buwan ng wika. Pero, mga kapamilya, kabalog pa mga subay sa celebration gihapon sa buwan ng wika, gilusad sa usa ka mobile app ang usa ka Filipino team content collection aron ipasigarbo ang atuang pulong. O syempre, ilailahon sab nato usa ka Dabawenyo nga nahimong designer o illustrator ni ini nga app. Sayra nato. Usa sa mga paboritong mobile application sa Dabawenya nga sila ni Lindiniega ang Canva. Sanglit usa kini ka online design platform kung asa pwede siyang makabuhat og mga flyers o brochures para siyang ginatrabahuan nga travel agency. Para niya, tungod niini nga app, daw nahimo siyang instant graphic artist bisan nga dili siya eksperto sa pagbuhat og layout o pagdisenyo. Convenient siya gamiton, then naano ito ang tanan na template design na imong gusto. Then kung asa nimo siya gamiton, naano pa dito ang iyang sizes. Og karon mas nainganyo pa siya sa paggamit niini. Tungod sa baguhay lang gilusad sa Canva nga Filipino Theme Content Collection. Gipagawas kini subay sa selebrasyon sa nasod sa buwan ng wika o National Language Month Celebration. Dunay Filipino font collection nga inspired sa kultura o tradisyong Pinoy, sama sa kawit, maragsa o dangwa. Nalakip sab din niya mga template designs para sa Filipino celebrations, sama sa Araw ng Kalayaan o Semana Santa. O syempre ang mga simbolo nga tatak Pinoy nga Philippine flag, tricycle o jeepney. Pero kabalo ba mo nga usa sa mga nagdisenyo ni ining Filipino theme content collection sa Canva kay usa ka Dabawenya? Siya si Reza Embutin, nga usa ka graduate og Information Technology sa University of Mindanao dinhi sa Davao. Pero gidivert niya iyang career ngadto sa arts and design. Ug karon usa na siya ka offsite illustrator sa Canva. So most of the artists in Canva are Filipinos and for that specific brief, there is a lot of Filipino culture-related elements that was given to us. And most of those are specifically released for the Independence Day special. Para niya, proud siya nga mapakita ang talento sa arts and design ni labi na pagyod, nga iyang napasigarbo ang kultura natong mga Pinoy. Og excited pa siya nga mapakita ang laing batch sa ilang hinimo nga mga Filipino templates nga lakit na ang mga Philippine landscapes. Ayan mga kapamilya, nung makaproud kayo kay kabalo ba mo, Hernel, kani si Reza, schoolmate ako ni siya sa UM and magkasugat. Anay lang niya na sa pathway, so makita na ko niya sa una. And karon usa na siya sa offsite illustrator. So sa mga, sa usasab sa ako mga favorite app,
sa akong cellphone. And syempre, makaproud gihapon mga kapamilya kay kaning Canva app. Ang founder ni ini is kanang half Filipino and half Australian nga si Melanie Perkins. Wow! So, kana mga proud yun, no? Syempre, dili man po nato ikalimod na ang mga Pinoy po, very creative and talented kayo. So, kana, kasaludo ta sa ito ang kapamilya nga na-appeal ni ini o sa mga artist sa usa ka mobile application. Sabta ka pamilya, balik ta sa itong mga greetings. Happy viewing kang Cirilina Barbarona Amaro, si Losen Matias, maing buntag Mindanao. Shoutout ko sa Matias Og Itak family, si Cecil Gomez. Good morning ka pamilya, si Raymond Momoy Atay. Good morning ma'am, nice kayo. Nice kayo, di ba? Okay kayo. Si Nalita Duan, mayong buntag Mindanao, watching from Jeddah, Saudi Arabia. Good morning sa bila ni Ravanes Reca Jean from Tumapik, Mahayag, Zamboanga del Sur. O Roslyn Martil nga nagpag-greet sa iyong pamilya sa Kalinan, Davao City. May good ang mga nagpag-greet siya. Sometimes si Mary Ann Bangiban, good morning po, watching from Kapalong, Davao del Norte. Si Eva Soronio Maniago, good morning MBM, God bless and more power. Thank you po. Maayong buntag po kanimo ma'am, Ana Lubriones. Si Cherry Ramirez, nagapangita na daw siya og connector from mobile to flat screen TV. Kay naboard na daw siya o gusto na mutanaw sa ABS-CBN. Wow, thank you po. Si Ria Dobria Bailas, good morning watching from Dasmariñas, Cavite. O si Nanita Bebe Gubat, maayong buntag Mindanao watching from Saudi Arabia. And dahil salamat ka pamilya, napatay basahon nyo taon-taon ng mga pa-shoutout sa inyo diha. Pero sa karon, aniya ang mga nagbagang balita. Dispensa sa mga nangaon na alarma ang mga residente sa bypass road sa Puan, Davao City sa gilabay ng mga basura nga gidudahang medical wastes ug sumala sa netizen na nga Lisbo ang baho niini. Samtang laing sako ang gilabay sa Shrine Hills, Matina nga naisulod ng mga patay nga baboy. Si Crislyn Bulosan sa nagbagang balita. Mga tela nga nakabalot sa dakong plastic ang nakita sa may sapa sa bypass road padulong po ang Davao City ni atong Biyernes. Nagtapok ang mga nakabandel nga dagkong basura nga gipataka lang og labay. Nangalisbo pa ang baho sa basura sa lugar. Naalarma ang mga residente o gidudahang gikan kini sa ospital nga basura. Sanglit pulos color puti ang tela nga gilabay og dunay mantsa. Nandingon dito isa ka lalaki nga murag sa hospital na gidauto ng mga kuan kay puti manggol niya. Murag na siya katong marka gani ma'am na katong pula, di ba? Murag sa gawas yun to na ano, kuan gikan. Gihipos na sa sentro kagahapon ang mga gireport nga basura. Pero gidisinfect na lang sab sa City Health Office una gikuha. Kay dili pa masiguro kung medical waste bagyod kini. Sumala sa sentro. Daghang mga lugar sa sudad ang gilabayan sa buging aning mga basura, pero wala pa mamonitor kung kinsa gyud ang responsable. Karo kayo nga mga habol, mga beddings, mga habol gani mabog mga punda. Dili man jud kasulti man kung asa gikan ang mga kato siya nga mga bedding, kung sa hospital ba siya or pwede man pudbud siya mga nang limpyo nga mga hotel. Dugang sa sentro, dunay kaugalingong labayanan sa basura ang mga medical waste. Naagot ta sa sitwasyon karon na naata sa pandemic. So mag-observe po ron ta sila ma'am of proper disposal. Do ang hazardous waste, dili siya under sa sentro because it's under City Health, sa City Health Office. Samtang sa GSIS subdivision sa Matina, doon na sa'y gilabay nga gisulod sa sako. Wala una kininamatikdan sa mga nakakita. Pero nangalisbo sab ang baho ni inigikan sa sagbutan, mao nga ilang gipangita. Nasayran sa mga otoridad nga baboy di ayang sulod sa sako. Giadtuan sab sa City Veterinarian Office ang lugar aron maimbestigahan nganong namatay ang hayop. Crislyn Bulosan, ABS-CBN News. Naangul ang helper sa wing van cargo truck nga kargadog coco lumber dihang natanggal ang drop side nga parte sa truck sa pasubida nga kalsada sa Barangay Tigato, Davao City. Pero ang truck na ay gibutang nga tarpaulin sa atubangan nga nakasulat ang food pass apan nagkarga di kini og kahoy. Nadamay pa ang SUV o ang motor nga nagsunod sa truck. Si Luis Angchay sa nagbagang balita.
Nangatagak ang dagang coco lumber nga karga sa usa ka wing van ni adtong Biyernes sa buntag sa Buhangin Mandug Road Upper Tigato, Davao City. Ug nadamay pa ang nagsunod nga SUV, perting kubaa ug ang motorsiklo. Sumala sa patroller nga si Ricky Sarol Ricalde, kalit ang panghitabo ug wa siya magdahom nga makaangin pa ug laing sakinan ang wing van. Datro sa to na nagsunod sa iya nga mga na SUV kadto nga sa ka motor block SUV nga datro sa niya mo to nga sa tuloy sa ginawala man po sa mga driver sa mga sakay pod. Sa investigasyon sa Buhangin Police Station, overload kaayo ang wing van, hinungdang mibigay ang drop side na parte ni ini ug nangatagak ang kargang coco lumber. Nasayrang dunay poster nga food pass ang nakabutang sa wing van pero dili pagkaon ang karga ni ini. Gikan Surigao ang wing van ug padulong sa Deca Tigato aron i-deliver ang mga coco lumber. Para dili siya magkaharang sa checkpoint, so ilan na ginabuhat para itago ang ilang titood na karga. Actually, kadagahan na pero matunta niya ang karga doon sa nagbugas sa una. Purahir mo guling sa kinan eh. Bisa ko sa ilang ikarga, alin hindi. Bugas sa ilang karga, mga tunay food pass. Pero it's happening na layabo man karun, kukulam din man karga. So, di na sila ka-deny. Anaanak karon sa kustodiya sa Buhangin Police ang truck driver nga si Jerome Barrios. Kasong paglapas sa RA 10593 kung illegal cutting of coconut trees ang posibleng atubangon ni Barrios. Kasamtangang ginatambalan sa ospital ang helper sa truck, sanglit na ipit kini atol sa insidente. Louis Angchay, ABS-CBN News. Nagtanyag og libreng flu ug pneumonia vaccine ng Davao City Government para sa mga senior citizens. Pwede nang ma-avail o pwedeng ma-avail ang libreng bakuna sa City Health o sa mga main health centers. Si Crystalyn Bulosan sa nagbagang balita. Ginakonsiderang high-risk nga grupo daling mataptan sa coronavirus ang dunay mga pre-existing medical condition o ang mga edad na. Sa datos sa Department of Health 11, 122 ka mga senior citizen ang nagpositibo sa COVID-19 sa rehiyon o 23 na ang patay. Busa aron mahatagan sila og proteksyon, libreng bakuna para sa flu ug pneumonia ang gitanyag sa Davao City LGU. Kay kini ang kasagarang respiratory illness sa mga taong maigo sa COVID-19. Number one priority natin are the senior citizens because they're vulnerable and are the high-risk group now. So, kanyangan, they have to go to their health centers because they have the vaccines there already. Anaa sa 1,000 pesos ang presyo sa usa ka flu vaccine, samtang 2,000 pesos ang bakuna para sa pneumonia, pero limitado lang kini. Mulungtad og 5 ka tuig ang epekto sa bakuna kontra pneumonia. Given 5 years malanggap sa pneumo, so kung nakalampas na siya 5, ano na siya dito? Pero kung within 5 years pala ang iyang pneumo, from the time nag-injection siya, dili pa siya due. Pupwedeng mubisita sa City Health Office o sa mga main health centers ang mga buot magpabakuna matag adlaw Biyernes. Crislyn Bulosan, ABS-CBN News. Formal nga giablihan kagahapon ang usa ka semana nga selebrasyon sa Kanayawan Festival sa panguna ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio ug ang mga 11 ka mga tribo sa syudad. Taliwala sa pandemya, nagpadayon ang mga aktibidad para iselebrar ang abundang ani sa syudad nga ipaagi sa online. Si Andorina Causon sa nagbagang balita. Tul sa flag raising ceremony sa City Hall, formal nga giablihan ang selebrasyon sa Kadayawan Festival sa Davao City nga gitambungan ni Mayor Sara Duterte Carpio ug sa mga deputy mayor sa 11 ka tribo sa syudad. Ipangunahan ni Mayor Duterte Carpio ang pagpatingog sa gong, hudyat sa pag-abli sa usa ka semana nga selebrasyon sa abundang ani ug pag-ila sa 11 ka tribo sa syudad. Gihatagan sa mayor ug pahalipay ang matag deputy mayor. Tungod sa pandemic, giimbitahan ni Mayor Duterte Carpio ang mga Dabawenyo nga makigduyog sa selebrasyon sulod sa ilang panimalay. Sanglit dunay live streaming sa tanang mga aktibidad sa Kadayawan. At tanan nga to ang mga activities in digital form, so online lang tanan and everyone can participate. Mas dako ang ato ang audience because naata sa internet and we kanang awhag encourage ang ato ang mga kaigsuunang Dabawenyo to celebrate Kadayawan inside their homes, no? Magbuhat sila og mga activities nila especially para sa mga bata to understand why we celebrate Kadayawan.
Bisan dili makalugsong ang mga lumad para sa kadayawan, nagpasalamat ang tribong ata sa Pakibato District kay dunay signal sa lugar. Busa mamahimo silang makatanaw sa mga kalingawan pinaagi sa cellphone. Dunay mga kabaguhan, no? Pero kami nagasabot tungod man sa kinahanglan para sa ato ang kinatibukan na katawhan, no? Para ma-safety ta ni ining virus. Sugod karong adlawa hangtod Domingo, dunay nagkadaiyang events nga ipahigayon online. Dili man susama kagarboso ug kasadya sa miaging mga selebrasyon. Ang importante sumala sa mayor nga masabtan ang mensahe sa kadayawan nga mao ang pagpasalamat sa mga grasya ug sa abundang ani ug pagpaila-ila sa kultura sa 11 ka tribo sa syudad. Andorina Causon, ABS-CBN News. Aron matabangan ang mga magtutudlo nga naa sa mga lagyong lugar para sa ipatuman nga blended learning, gilusad sa Davao de Oro Youth for Peace Movement ang usa ka barter for a cause project nga gitawag nga Project Cambio. Si Claire Cornelio sa nagbagang balita. Isip suporta sa bond paper mo module ko. Gilusad sa Davao de Oro Youth for Peace Movement ang Project Cambio nga usa ka barter for a cause project niya itong Agosto 12. Tumong sa Project Cambio nga makalikom og mga materyales ug mga supplies para sa mga magtutudlo nga naglisod makapangita og gamit para sa blended learning nga ipatuman karong abli sa klase. Pinaagi sa barter, sama aning mga tanom nga kaladyum ug mga cactus ug mga pre-loved items sa mga miyembro nga buot nila papulihan ug mga school supplies. Ulay man pagka sa ilang brigada eskwela, di ba ang last time ang brigada eskwela is magtabang hinlo sa school, magtabang og magrender og service para sa eskwelahan. Mm-hmm. Karon ang way nila is na through donation sa kanang mga materials, and dili man siya nagapasabot na walay budget ang ato ang DepEd, but it is our own little way of helping the community. Good man ba na ginagmayla. Ang mga nalikom ng mga materyales ihatag sa mga magtutudlo ng miyembro sa Youth for Peace Movement o sa ubang magtutudlo nga naas sa mga lagyong lugar nga naglisod nga makapalit og mga bond papers para sa module. Sama sa grade 10 teacher nga si Jason Lumba sa San Antonio National High School sa Laak, Davao de Oro. I'm thankful, Ma'am Kay, sa kapamahagi niya makapubay niya sa mga students, Ma'am Kay, especially ang area, Ma'am, is far lang, so limited ang mga resources, Ma'am. So, ilang ihatag na school supplies, especially ng paper, Ma'am. Nakatabang din siya para makaproduce niya yung modules, Ma'am Kay. Sa mga area, Ma'am, is far lang, so wala kayo internet access sa mga students, so ang means of instruction is through modules. Naanasay nagpaabot og internet wifi connection sa YFPM gikan sa mga pribadong individual. Sa mga buot mutabang, i-message lang ang FB page sa Project Cambio. Mayor Cornelio Marino, ABS-CBN News. Ug magkatong naglangkob sa mga nagbagang balita. Daghang salamat. Importante gyud ang disiplina karong dunay COVID-19 pandemic, busa mutuman gyud ta sa mga balaod nga ginapatuman. Pero syempre isip yanong lumulupyo kita mga residente dunay say katungod nga importante sab sa demokratikong katilingban. Apan unsaon ba nato mahibal-an kung unsa ang ato mga katungod karong panahon sa kwarantina? Kabahin niini mga kapamilya, isgutan nato, makauban nato karon si Attorney Maseste Uy, ang president sa Integrated Bar of the Philippines Davao Chapter. Maayong buntag sa imo, Attorney. Rainbow tag ma'am ug sa ato ang mga viewers ug followers sa social media, no? Good morning. Ayan. Attorney, una ang tanan, unsa ba gyud ang katungod sa mga katawan ni labi na karong panahon sa quarantine? Actually, no, ang katungod sa mga katawan karon wala maging ma-outro except lang kining naay mga health protocols ni kanya-kanya mga local government unit, no? Taking as a guide unsa tong gimando sa National IATF na Task Force. So wala gyud ta maot. We have to follow certain protocols. Ayan. So Attorney, kanong panahon sa quarantine no nga gimando gyud ang pagsunod aning mga health protocols. For example, pwede ba ni nga usa ka tawo dili siya mosulubog iha nga face mask kay iha kuno ning katungod? Kita tanan naman tay katungod, no, pa panahon karon sa health emergency, no, nagipakanaong ang atong mga kagamhanan, no, especially kining atong local government nga gihimong mandatory
ang pagsuot og face mask. Now kung musupak ang usa ka tao kay tungod na siya iyang belief, no, pwede kini siya pasakaan og kuan, no, kaso kay aduna tay balaod ani kining Republic Act 11332. Kung dili ka mag-cooperate sa during times of national health emergency, pwede sila mo pasakan. Kaso nya karon po ang siyudad sa Davao na apoy gipasakan nga ordinansa, no, nga penalize, no, sa kanang dili pag suot ng face mask, no. Sa akong pagkabalo, ang first, kung naka first offense ka, naka multa nga 500 pesos. Kung second offense na is na 2,000 pesos. Kung ang third offense is 5,000 pesos or 1 month imprisonment, depende na sa discretion sa court. So we have to comply because naa nag-ibalaon ani. Mga importante na lang gid attorney no nga mutuman gid ta sa kung unsa man ang balaod, kay syempre naka risk for at risk pod ang kinabuhi sa tanan diri or public health ni siya ang atong ginahisgutan. So sa line bahin attorney no, sa mga checkpoint, obligado ba ang mga motorista nga muundang sa checkpoint bisan mga pampribadong sakyanan? Yes, no. Sa mga checkpoints no, obligado gid kita nga muhunong dito because ginapatuman pod ang mga health protocols sa kanya-kanya nga mga local government units dito sa mga checkpoints, no. Kung atong mapansin, kung moagi ta sa mga checkpoints, ang atong mga kasundaluhan gawa sa ilang mga armas, no, naa sila dala nga mga thermometer or ginapakanaog na ay mga ifollow nga natin fill up kuno nga mga papel, so that if ever na ay mag positive ana sa mga nagasulod o gawa sa isa ka syudad, madali ang atong contact tracing. So obligado kita isip ko sa kamamamayan na mo-comply anak, no, para po ni sa tuang kayuhan po. Pero attorney, doon na ba yung limitasyon ng mga law enforcer sa ilang pagrekisa sa mga sakyanan? Yes, no, pag-abot sa kanang pag-search, no, kung istoryahan na to ang pag-search sa isa ka sakyanan, kung wala sila ay no, kanang search warrant, kinahanglan ang atong mga kasundaluhan o kapulisan o mga law enforcement agencies, no, magkuhan sila sa sakyanan kanang magrekisa sila plain view lang sa makita lang, no. Dili man obligado ang atuang mga katawhan nga mo upgrade sa ilang mga katong mga unsay tawag grower ba sa ilang sakyanan, no, unless ang atong mga kasundaluhan naa sila well-founded belief na kining sakyanan nga hintungdan, no, involved sa usa ka krimen ana, but as a rule plain view lang gina siya, ma'am. Mm-hmm. Ayan, lastly attorney, unsa pa ba tong kanang laing katungod sa mga tao o sa mga konsumante po? Sa ako anong gikasulti ka ganina, no, wala kita makuhaan sa atong mga rights, no, or atong mga katungod, except lang katong with regard sa katong atong health protocol. Ang ato ang gobyerno usahay kung nai sa kalugar nga daghan o kanang positive COVID, kina restrict kita nga mo adto diha, no? Or kung katong tao dito sa involved sa community lockdown, dili po sila for a certain period of time makagawa sa katong lugar, no. So kana nga restriction valid kana, no, but the rest, no, wala kita kuha sa atong katungod, no. Normal gihapon tong atong mga whatever rights we have. Ayan, daghang salamat sa imo attorney Maces T. Uy, ang presidente sa Integrated Bar of the Philippines Davao Chapter. Maayong buntag sa imo attorney. Daghang salamat, ma'am, no, og maayong buntag po. Og sa ulahing bahin sa itong mga greetings ka pamilya, good morning kang Wellnor Limogmog Castor, hasta kang Maricel 14 Inden nga nagtanaw from Japan. Si Geneva Budak, good morning from Bukidnon. And good morning sab kang Ana Lubriones, hasta kang Wena Odias nga nagtanaw sa Oman. Good morning and happy morning kang Yan. Sino kaya yan? Kang Rubs Ruiz Alico nga nagtanaw sa Barangay Tlamanan, o si Joelyn nga nagtanaw gikan sa Mental. Good morning sa inyo, ha! Kapamilya, dahil salamat sa pagtanaw sa itong online streaming din sa Facebook page sa Maayong Buntag Mindanao, sa ABS-CBN Regional YouTube channel, hasta sa I Want. Padayon lang mga kapamilya sa pag-post sa inyong mapampag-good vibes ng istorya o balita o kapagpadangat sa inyong mga concerns sa itong official Facebook page sa Maayong Buntag Mindanao. Kami ang iyong kasalo matag-buntag sa mga nagbagang balita o preskong impormasyon. Ang tunog mga kapamilya o banigihapon mi din nilang sa Maayong Buntag Mindanao. Maayong